Uwa ko signal lisod. Kaya basin umore ka bugtuan sa among relasyon. Hi guys, madaan lang yung tanan. Salamat sa parang ning great o happy birthday ni nanay. Salamat po sa mga igsuon nga ning tambong. Gani ha. Wa may naka-apil ni Promise sa Manyanita. Sila ra Ate Julie, sila Ate Ali, sila Ate Prodelisa. Absent ming duha ni Promise sa Manyanita. Dito mo ko sila Promise natug. Sa birthday lagi pang nanay, na timingan nga si Dalton na sakit. Nga naman dyan ng bata, masakit dyan. Ubosip po nila na natural naman dyan na sa bata kay kana lagi nga magngipon. Ano may nakaatos ba yung kadlawon kay tunog palagi dyan magdarag bata. Napagibati mo samot kay tunog. Pero okay ra to kay arang lipada po din nanay sa isang birthday kaning uli sa kuya. Panganay na mga laki. Pagsaraman sa kuya mo uli kato amanas Manila nagpermanente. Sa karong birthday ha, 75 birthday ni nanay. Nalipay si nanay kanya kauli si kuya. Salamat sa Ginoo kay si nanay. Isa pang di paabot og 75 kato ang bening kalibutan. Salamat sa Ginoo kay himsog. Sa 75 nag-edad ni nanay. Murag hapon koan 35. Pero kung kadtog mga laki kay wa nagpalabi og kanang nay inim og makahubog. Si Manong Roy may nagkuas kusina, nag-asikaso, may nagdengag, may nagluto sa ubang sudan. Kuan lagi kanang nay bisan po og maminsan nata nanatay ka og galingong pamilya. Kanang atong ginikanan, di jud dato angay nakalimtan. Kinahanglan og mag-birthday, ato na silang hatagan og pahalipay. Atang paggaan atong ginikanan og gilang adlaw nga natawhan, atang tagaag pahalipay. Ako, bisag ako naka-apil sa ilang Manyanita, pero ningatag kong nanay og mamisus. Paning dagkagajong portaha. Basta kay nalipay si nanay paghatag na ho. Lois Promise nga nasakit si Dalton. Ako sa nakita nga di jud dahil lalim mahimong inahan. Labi na og kanang nay imong anak masakit. Ara sa kagoo kaajo. Mao to nga wa ko ning uli. Dito ko sila Promise na tog. Duha ka gabi Sa karon di ako dares koan. Bali ni siya na pod sa ila Amy. Niaban ko nila Ate Prodelisa og Amy pag uli nila dari. Kaya sa bahay lagi daghay mga tao dito unsa naibidyoke. Arang kasaba kazo. Aliwaros sa tanan. Sa una og nay mga bidyoke. Adto man jud ko mag-una. Kanta jud palabi. Pero karon nalahi jud. Pero katingapot ang kagulingon. Kay bisag sila Aisa ara nang panganta sila Herlin. Wa jud ko naikag. Sa kaganahang buntag pagkanta-kanta nila video kay. Wa jud ko nakanta bisag sa kabuok. Mao pa yang nabantatan sa ang kagulingon nga ingana. Ako ganahan og may mag-video kay. Kanang video kay hilig jud ko dana. Diha batas ni aga katong birthday ni Amy pagka Agosto. Nagpalabi ko na itong kanta. Nagsingaw-singaw ko dari. Pero ganyan, bisag birthday ni nanay. Nagabibo sila panganta. Wadyo ko ng kanta bisag isa. Pero pa yung nabantasan sa ang kagalingon. Ngay nga na. Di na ko ganahan o kanang naibidyoki. Disko po, di na ko ganahan. Sila mga silingan, bibo sila panganta. Si kuya, kuwaman kuya, karang nai tigkanta man nag-amateur sa una. Mao yung nagpa kerag og ganta. Lingaw si Sis Bijuki. Ningari ko sa Valencia kay kuan lagi grabe kaliwaras dito. Basig kanang nay og mapatukuhaon tong ilang giabangan nga Bijuki. Niba na mo ko sa Valencia kay dari kuan man o may aliwaras. Kusag dari og signal. Makabijukol rami ni Limuel. Kaya des na agi dito ko sa bahay. Sige kog tabay tambay gisapot ko. Kaya signal bago-wa. Dahil tawag nila mo, di may magkasinabot. Kasi mo lagi karon nga namin na milahi na. Sige nagpanawag. Buntag sa Jo, manawag na. Kaya gini nga walay kung siya. Kaya na isa, di siya makatawag na kay
Kuan, ang signal lagi mag-awa. Mo nang saputan ko. Pasay na signal. Magkasag. Zanap besay, mawa. Mao na maglakaw-lakaw lang ko bisag asa. Ugaris Valencia o kaya pag gudari kay kasag signal. Lawan to ko sa Maribuhok, ilang Mama Julie. O kaya pag ubota mo ko dito kay aglang signal dito kasag man pod. Tabay ra jud di ko magpermanente. Kaya kana laging signal. Nga mag-uwa. Ngay ta jud kog pagi nga makasignal. Makabidyo call ming limwil kay sa limwil lagi sig panawag. Magpahibaw si na og pila na halin nga na. Uwa ko signal isod. Kaya basin umore ka bugtuan sa among relasyon. Isod ka adto og wa signal. Kaya basin og more makaangin nga mabugto og among relasyon. Kaya si Dimwil na arad naman si nga karabuntag si mo tawag. Basta kay karon nga namin dyan rami, si Limwil, kanunay na si panawag. Mo nang ako mangita dyan kong signal nga kasag. Kaya isahay pa doon mo tawag si Za. Nung video call me. Agisang naong di mo pa maklaro. Kaya blurred, kaya signal lagi hinay. Maadto sa gawas guys, kaya nangangaran sila. Nangangaran sila. Nakakisa na nakakitidan eh. Ikaw? Ulo. Kare? Parang may tantas lagi? Katingog, gagao. Happy birthday, Doy! Mercy, Ya Rabbi, happy birthday! Daga mo din mo sudan day dati di ay! Di siya man birthday lang ko. Wala ka na. Pero ako nga bangita. Wala mo, nangibag ka nga ni kuti. Sa mamangga? Inilaw. Wow. Mana? Buli na, ubo. Kasi mo nga, Doy. Kitan. Ikaw rin sa nga mo? Janice. Ikaw, Doy. Birthday boy. Kulot? Ay, kulot. Di ba lagi kulot? Kani si Janel. Gapa. Ano lang ko anong doha? Hala! Nang makahatag ron. Ako, may paskuray. Kaya basko. Teka, ano nang nini sila sit out sa ano nang Valencia? Hani man ilitso ni? Di. Sino lang ba? Sinog ba? Wag ba nga naman sa karni jud. Mga ko kuan hani burot. Unsa na may murado? Hala, napaakan nimo. Wala domingo lang ta maligo kay ato bagdang lagi. Yung siya. Badyan? Awa na ilami. Kay nilabay na ng birthday. Maligo lang ko. Ah, si Zama, kau kadlaw sa silang birthday. Ada nga na silang nanay, December 10. Sana all. Pero si 25 naman nanay no? Si nanay 75 na pero looking young yan. Muliwat yung kadoy. Si 25 pohon. Looking young kuno sa nanay, looking young. Bitaw an. Bili bitaw ko nailiga Ah, kay kuan man, sige ra mag-smile. Ma! Brita, dili na. Ma! Na kay manay mo kita itong inahan itong nanas blang. Ano ilang handi ay? Manila. So niyo yo. Abi pa lang dili kinan kay kunting magtinawa. Ano na ni mo? Isuon ko ilang mama. Nanas Ito blang mama ni uyo. Lagi na ba lagi? kani. Kasi uyo kay yun si uyo si mama. Guapa. Pagkagawaan niyo. Guapa dai. Layo tinuod. Guapa nito. Mo bitaw, guapa. Dami. Na atong bandira ito tayo ako. Bra talo. Sa paano nilaan? Di ni ko sahos. Iasun ko na kay isig ba ay. Lilimod ni ko an. Nami jum. Ano niyo? Sa yung yan balin sa. Hindi ko balisa. Ano lang? Kung sila motor. Motor mo? Maglila mo? Motor sila. Labal. Duka ka motor. Kapit ko ka ano nang? Sige na kanate. Ngati ka. Kanate. Kaya puno alit ko bunga. Anong ka dito ganda ta? Punuan ra. Oy bunga. Na punuan way bunga. Mama. Nabaw na mas karning sa dal? Tawagin si mama inag. Di may muli na. Sige ang tagkaan na karni. Sa mo itong ngayon nga umuhon. Ano silang? Ay, dili ba? Bang-bang to dahil. Uy, tagkuhan ako ng pulot tatan.
Marami pa rin to. Bato rito kaya mag-vlog ka. Bato ta. Pwede. Ano sa man? Tuling bugnawa. Di mabang-bang pagkabugnawa. May bago maligo. Malto dito ng labar. Nakakita ko view. Lamiun ka ado. Kataliwa. Bugay ang stili sa mga siya. Kulot. Atong pasilhan ng tubig ha. Eskin puta naman tayo ni. Uy, dahil ko as Amy. Das Bila dia. Das Bila. Hi. Naglili-li. Ah, di ka gawas. Hala. Sini. Wala, cute. Uy, ang kahimus. Maras ng tidibir. Murag tidibir. Ito ang stili. Cute no? Ha? Cute kayo. Napa na igsuno na? Ano? Hurot naghalin na. Ala, murag tidibir. Agir sa orang nga, giragat ko mo patiman. Eh no? Paman na ipumirin yan. Dapat siya napaisa, wala! Alam mo, nagsikbin. Parang kahimos lagi im. Parang katapag at si pizza. Manina, ipakulit ka sa pamilya. Abe. Pili pa man ikabuhan. Doha. Parang gana. Malaki sa ganang, no? Malila. Halos sa Hindi charge gusto ko anak ni Im. Kung doon ako. Sising. Tapos. Parang kahimos. Bita pa rin siya kayo din siya maldita. At si Bartleby kay mga hangkap mon. At si Maxine Pud. Kaya ako kaso mga oras. Maso di ka kagamatoy. Ang nadasbay. Ara kahimos lagi kaso. Ing na lang ito naghatag aho na laman. At si Bartleby kay kuan mon. Maldita mo kaso. Ara kahimos. Alay dog pa nila ng gabi. Ma'am, kamera anak ma'am to. Ate, Lili, ate imam ti kay na maestra. Kay, lagi, mo naman ay na. Floor laman. Hindi, floor. Katawakan kita na nila. Kuya, was ate na maestra na may abot ng Valencia. Para kahit mo lagi siya ang kamala pag kitang lawas lagi. Ang balibo rin ito ng dako. Oh. Ang balibo rin ng ulbo. Buing stili. Aning dadas baim sa kasimana. Buing na. Ano Magnoon man? yung kuan. Di pa yan, hindi pa po hindi na namuli. Ano po yan? Siya ko nang niti. Dagdagan na bitaw may iro. Napas Bartleby. Di lang yung magalakad nga na. Di man, ulay kulungan. Hindi ako sa igli ko. Di, kung alam mag-umid. Ang palibot o biro. Hala. Awa ko. Talati. Ako una laman iti. Kani angay ko. Kami unon. Tarakahimus.